Hi guys! Nami buhat ng karon. Lie detector, i-test na mo silang tanan kung namakat mo sa di nami mga question. So, paabot lang mo. Bye. Okay. Kasuway ka nga nangilog, way sabon-sabon. Yes. Oy. Yes. Kalisan pa gani gipahit-pahit. I-release. Oh, honest kasi, pakita Kim. Hindi, makita naman Pakita yan. Kim. Next question, serious nga Tanaw sa dili, question. Kim. Naa ba kay naganahan nga laing babae? Yes. Yes! Amig siya sila sa tumakan ba? Gi-release. Yes! Yes. Iya, nagka-Amerikana. Truth ba? Kinakatay na Jill. First question ayan. Gusto mo basta eh. Kasaway na ba ka ng hingog mo magipahid din yung bumbong sa CR? Sao, pagod na eh. Yes or no? Yes. Okay. Yes. Parat pa. Oh, namakak man eh. Why you always lying? Oh my God. Stop. Next question. Serious nga question. Uya ba mo sa itong vlogger nga na 16k subscribers? Dili. Sana ulit. Yes. Truth. Truth. Kasuway na baka nikaon og lamaw ka na ilaw sa ero ba? Wala. Sige. Uy, ina din. Ito kasi First time sa mina lagi siya. Oh, mo galing siya. Suwag na siya nagaglambaw. Sige, nakakaon. Prodigal son ka, girl. Kanang gibutang sa kon baka diro nya gutom na kasi namusin ka. Ikaw kaon. crush ba nimo si Monica katong bag-on yung helper sa merkado? Ha? Oh? If you're watching this, sir. Wala. Lie. Ay. Namakak. Love ni mo si Laloy. No. No, What no, kind of Bibi. brother are you? No. Usapa Kim kanang Usapa ko na. katawanan Kim. Ano di ay? Unsay answer? Trot, junior lang. Ulo, di niya love yung igsuon. Kasuway na baka nga nanikas sa kanang na napatimbang ninyo? Wala. No. Buena. No. Ay, ati ko Ay. Laylay, pag sa nanikas bangkir. Kasuway na baka tulon sa imong klima. Truth. Truth. Yes or no? Yes, yes. Yes, gibuin. Yes, nay. Awa. Basta ting klase galing sa inulan. Tiklas. Hindi nyo naman. Kala mag-discuss ang maestra ba? Sapon pa. Next question. Kasuway na baka nga ni angkon sa imo ko galingong sala? Maybe. Yes or no? Yes or no? Isa ba ka, no? Kasuway na baka nga ni angkon sa imo ko galingong sala? Yes or no? Yes. Ano? Buragwa lagi. Oh, wala. Good pos. Kasuway na baka nga nakasimhot sa imo ko galingong utot? Kadaghan na. Yan imo Yes, yung yes. gi-intention nga si Muton ba? Takot yun imo. Dakpon mo galing. Tapos doon ka bulsa. Alay man. Makakot mo nito. Lipay ba jud ka kung asa ka karon ay kami imo mga kauban? No, no, no. Oh. No. No. Okay. Oo, ay, mas kusog pa yung tingog, no? Kaysa... Amo na lang pag siya. Truth. Okay. Eh! Okay, question ni mo Aaron. Gimutan na ba kasi mong utot? Oh. Happy. Singotong ganyan. Bye bye. Bombastic. Hanes. Ka. Hanes da Hanes. Unsay baho? More Sige, kuan, strawberry. Atong sa panahon nga nawala ka, gimingaw ka na mo. Wa. Ay! Ngako ra no. Lie na, lie. Maybe man, maybe. Nakasuway na baka
nga nilaag ka na imong reason kaya ng birthday pero di dito? Yes, yes. Mayo. Yes. Maybe. Duha pa siya. Nakasuway na ba ka nga nakauya pag senior high nimo? Wala. Wala. High school ra. Kinder. Grabe kinder, oy. Lie. Oy. Kita din niya, oy. First question, Samsam. Kasuway na ba ka? Hindi balik imong panty? No. Oy, ate. Panty demo. Ibog ba kang minisa? Sorry ba ka? Okay, serious question. Na ba kay naipgan sa tong squadron sa Muyot Squad? Lalay. Ruth. Kasuway na ba ka nga nakaigit sa mong panty? Oh, sa una pa, grade 5 na ko. Pero di sa eskwelahan na, padong na ko ulit. Explanation. Okay. True. As honest. As of now, naa ba kay ikalungutan? Ikalamutan. Saan ka, girl? Naa. Mention ko na ba? Lie daw. What ay, Pure heart. Yes, Pure that's heart. what I long for. Kulong tanaw na. Okay, go. Na-crush ba ka ni Laloy? Dali na, oy, nana may questions ba? Ayun, May pumimay. Virgin pa ka? Dali na mga pumunta na. Dali, oy, ginako pa man. Dami na akong andra. Uday. Dali, oy. Mabuti ka. Ako yung Taasan ako exposure, oy, dali, oy. Dali, kat. Mabuti ka. Ako yung utana. Hey, dali na, oy. Virgin ba ka? Biskit na na, oy. Di mo Dali ka na pa, oh. Di mo tugan. Oh, happy na ka. Oh, ate. Pinapag-ibig. Lie. Oh my God! Wow! Pirahang Laloy. Kita yun, Aaron. Aaron. Kasuway ba ka na nigamit sa panty sa iyong mama? Wala dyan taon. Hey, ate. Panty mo gani. Wala dyan mo kasuway. Biskit, wala. Ay, napaka. Ay, basta sige, di katawa kay Malaysia. Kapit siya siya sa iyong mama. Sige, sige, sunod. Nagbahay ba ka na buwag mo sa mga ex? Ay. Tagal slide. Ay, mention ko na ba? Ang ganda eh, mention doon suway. Maybe. Kay slide man. O slide niya. Kuya Joel, ang pangutana ni mo kay kasuway na baka nalibang tas kilo ni mo kay bato or dahon sa gunoy. Yes! Oh, Okay, proud. Many Loud and times. proud. Buhi na. Ang sige, Tumutugan na, murag katuhuan, jud ni. Ruth? Alay man. Gagmay pa kumura na imong iilo sa bukid. Lagi mao. Okay, next. Mao. Ang proud you guys, eh. Bukid magud. Next question. Na kay Uya, Bron. Wala. Okay, buhi. Lay. Truth man. Ito Trot, kan. wagi Wala ayo. kay asawa na Ang tinuod nahimong bakak, unya ang bakak nahimong tinuod. Wagi ayo. Anak na dadapon. Layas mo. Kuya. Ha? Apil. Yeah, move on na ya. Move on na ya. Kuya Lizzer. Na ba kay gi-maintain nga whitening soap ron? Yes. Oy, proud. Proud and loud. Ganahay kayo ko ano. Like ko no kay di maklaro. Wala Hindi ko na. Sunod. Okay, next question. Virgin pa ka? Oy, proud you guys, eh. Oh, naninga. Ah, di na, di na ya. Tug adis tinuod na. Sige,
Pastor, nakikita mo ba ang mga nakikita ko? Disclaimer lang guys, ang kani nga app kay kuan ang pangan ani. Naroon ni siya sa Google Play Store. Ang pangan niya kay Truth or Dare or Lie Detector. Lie Detector Stimulator. Kani nga app wala ni siya scientific evidence guys. So di ra kay ta mag salig-salig ani kuan ni for fun lang. Moro to. So mga to guys, ang among content for today, hinaot nga, nalingaw mo, kay nalingaw sad me, and nakarelate mo sa unsa among mga questions. Comment down below kung na mo ipa-request nga content na mo, and don't forget to like, subscribe, and share our YouTube video. Bye!